Alright, so this is a travel vlog. O karon kaduha na nina ko ngatik kay wa nito na record kaniya, buang-buang ko. So to among landlady. Ha? Asa? Ah, lawa. Lawa man na sa mga. Kuan man na sa inyo sa Bukidnon kanang sitaw kana. Dili. Nakalimot ko si Bubbles. Damang na sa kuan na mo lawa. Lawa ha, dili atong isa, dili atong Y. So nami diri kay mo apil mi sa ilahang Christmas party. Kuan rami diri, kaming duha may mga aliwas. Mubot nami sa among adtuan. Among puy-an nga kaila nila. Hello Frankie. Hello. Hello po. We're here in the house of Brian's crib, and his partner Frank, and a friend of JP's and JP's. Amigo ni JP og ni Mia kani siya. Kapag si English. So karon taud-taud mahurot gini akong Tagalog kay si Brian kay Tagalog man. Ipat on the mix. Yeah. That's manager Ipat. And that would be Brian. Hi, Bram. Gugaya po ni mo tipsoy. Uy, tulog yun yung Chop sa garlic and so after mag-tad sa garlic, isaon ang sili ng akong gitad-tad. Okay, umana ang pagpisa sa sili. Huwag tanawa po ni ilang kuan, ilang stove. So, wala nig out of the world nga stove. Out of the world stove. Oh, da? Awang siga. Guwapo kayong siga. So, after that, mao ni ang garlic. So, amo ni siyang ipa-brown. Brownish, brown. So, gi-fried siya. Mga pila ka minutes, okay na din eh. Tawag ng grupo niya? Ohana. Ohana? Ohana? Ohana means family. Ohana. So, di ba sa, ano yan eh? Salita. Sa Lilo and Stitch? Ohana din eh. Ohana means family. So, Ohana kayo? Ohana. Ohana family. Siya sa yanhi kay Ohana. Oh, siya sa yanhi. Put the chili and the Peanut. nut with the nuts. With the peanuts. Ay, tiga. Please like. O siya po. Okay na daw anak si Madam. Ay, nagibutangan niya ang mani. Yan ang duwa na siya kapak. So, okay, eat for a few minutes. Just a few minutes. Few seconds. 6 seconds. Hour ni. Okay, an hour. Okay, tinod. 10 minutes. Okay, just a few minutes. This is not an electric stove because it has a gas. Price gas. Dili ni siya price gas. Shilane. Di po siya shilane. Basta gasol. Ano siya gasol. Put it in the tray. Put it in the tray. So after i-mix na nila. I-mix. Di siya i-stir. I-mix siya. Kaya kung i-stir ni mo, diri siya ni mo i-stir. Ang mix ka na, ibutang ni mo tanan. Oo na nun akong sekreto mo. Oh. Dili bitaw na yung sekreto, buot-buot na niya. Napa na siya yung mga yam-yam ipang kuwan na. Tagan pa ka na siya ipang... Oh. Ready to serve na. Okay, ready to serve. Let's go. So, mana ang among... mao ni among first day diri sa Ayuthaya. May ipat, asam to siya. Pero nahigda na. So, first day ni namo and... 1 na, so matulog na may kay maglaglag pa mi og amot asa mi madto kay mo sak ana man siya mo sakay daw siya ilipante amo ni siyang ipat gukod og ilipante ugma so matulog sa mi